Sumayang bukan segenay. Akong iapili sa atong pagampunin sa kusong isang araw kining mga musunod na intensyon. Pasalamat sa mga grasyong nadawat sa kabasbong sa lawas, sa kanunay kung ginaon na mawala na ang COVID-19 sa tibong kalibutan. Pamisa sa pangaman sa mga santos nga tanan sa Kristo na Trinidad ina sa kanyang kanapa at sa tanan mga santos at sa kasalanan. Pamisa pasalamat sa grasya na dawat. Pamisa sa kalag na Leonardo Sr., Wilita Leonardo Jr., Susan, Vicentiano, Guillermo, Leo, Ernesto, Reynaldo, Rodrigo, Manilin, Omar. Pamisa pasalamat sa tanan grasya na dawat. Labi na sa kinabuhi kung manginawon na munta mawala ang COVID-19. Pasalamat sa mga grasyong nanawag kung fast recovery sa operation ni Potiniciano Memorial. Pasalamat sa grasya na nadawat adlaw-adlaw ug sa mahayong panglawas. Pasalamat sa mga grasya na nadawat ug kabastog sa lawas sa tibong pamilya o pamisa sa tanang mga anghel ug mga santos ug kang mamameri. Pasalamat sa grasa sa kinabuhi, pamisa sa kalang ni Pullo, Vicenta Manuel Mateo sa Colina, Pedro Guadalupe. Pamisa sa akong adlaw na pangkan, taga-aragnahay lawas ug proteksyon ang akong pamilya ug pamisa sa kalang nila Francisco Sr., Martina Ernesto Maximo Sr., Maximo Jr., Bienvenido, Prince Cipriano Arminio, Historia Joshua Floyd, Antidio, Candelario Sr., Candelario Jr. Alfraz. Pasalamat alam sa grasya na nadawat ni Gaudiana sa iyang kasumaran sa andang ng tangkay. Pamisa, halat alang sa kalag sa purgatorio na binahan sa mga kalag na walang ninadandong ug sa mga kalag na nagiktima sa COVID-19. Pasalamat sa mga grasya na dawat sa matag-adlaw sa kabasbog sa panglawas sa tibong pamilya. Thanksgiving for all the graces received and for celebrating the 7th year wedding anniversary. Misa pasalamat alam kang Senior San Domingo, inahan sa Dalawang Manabaw, Senior San Roque, Senior San Isidro Labrador, Senior San Pablo, o pasalamat sa mga grasya na nadawat, labi na ang grasya sa kinabuhi. Pamisa usap sa mga kalag nila ni Teofila, Alejandro Leoncia, Mauricio Ezequiel, Ogiates. Pamisa sa grasya na nadawat ug sa maayong panglawas sa tibong pamilya. Pasalamat sa grasya sa kinabuhi ug pamisa sa mga kalag nila ni Dino, Marcial, Andrea, Florencia, Talo, Yosibia, Arnolfo Jr., Arnolfo Sr., Guillermo. Pasalamat alang sa Diyos sa tanang mga santos sa kabasbog sa panglawas ug pamisa sa kalag nila ni Teodoro Sr., Natividad Agapito, Diosdado Manolo Pedro, Gregoria Alejandria Severino Bautista. Pasalamat sa mga grasya na nadawat, labi na sa lasa sa kinabuhi ug maayong panglawas ug alam sa mga kalag sa purgatorio, labi na sa mga kalag ni Merope, Juan, Francisco, Isabel, Pedro, Hilaria, o sa tanang kalag na nangamatay sa sakit na COVID. Misa pasalamat sa adlaw katawhan ni Margie Martin. Pasalamat sa birthday ni Nanong Diaz. Pasalamat sa tanang grasya na dawat sa kalag ni Gilberto Teofilo Diosdado Herminia. Pasalamat sa grasya na dawat o kalag ni Nolitos Senior, Tito Jr., Victoria Dolores. Misa pasalamat alam sa mahal na kasingkasing ni Jesus, Birhen Maria o sa tanang mga santos tungod sa mga grasya na dawat o sa gasa sa kinabuhi.
hinaot nga hatagan og maayong panglawas ug hataas na kinabuhi. Pamisa sa kalang Hindara Isabel Pantaleon Gaudensia Jacinta Leoncio Canito Sr. of Santos. Thanksgiving Mass for all the graces received, especially for the good health and protection for the souls of Isabel and Camilo. Thanksgiving Mass for the graces received, especially the grace of life, good health, and protection of all family members. Pamisa sa mga grasya na nadawat, nga kabasto sa panglawas, o pamisa usap sa kalag ni Julian Sky. Misa sa mga grasya nga kanunay ginibo sa labaw ng kagagahon sa kalag ni Pedrito. Thanksgiving Mass for all the graces we receive, especially for good health and protection to all family and relatives, and for the souls of Panfila, Paul, Anania, Clemente, Sufroni. Pasalamat sa mga grasya na nadawat at marayong panglawas, pamisa sa kalaging Guillermo Sr., Miguela, Marcelina, Trifon, Mercedita, Rodilio. Pasalamat sa grasya na nadawat o gasa sa kinabuhi. Pasalamat sa mga grasya na nadawat o sa kalag ni Severino. Pasalamat alang sa Divine Mercy sa maayong panglawas o gasa sa kinabuhi sa aming tibuong na pamilya. Mamisang pasalamat sa grasya na nadawat sa pamilya o sa maayong panglawas. Pasalamat sa mga grasya na nadawat ilabi na sa gasa sa kinabuhi o sa mga kalag ni Isabel, Prospero, Felix, Europa, Faustino, Cristina, Apolinario, Hermenegilda. Pasalamat sa among maayong panglawas adlaw-adlaw o sa mga grasya na nadawat sa adlaw-adlaw. Pamisa kang sa Pablo Apostol sa pagpanalikod kanamong tanan, ilabi na ang paghatag o maayong panglawas sa tipong pamilya. Pamisa paminundog sa kalag ni Dani Ambronica, Mario, Sulpicio, ni Nastasia, Marcos, Gregoria, Restituto, Apolinario, Napoleon, Zinaida. Pasalamat sa grasya sa kinabuhi sa kalag ni Teresita, Alberto Sr., Maria Lucille, Aurelio, Perpito, Margarito, Librada. Pamisa sa grasya na nadawat sa kalag nila ni Leopoldo, Candida, Margarito, Faustina, Jose, Victoria, Miguel, Margarita, Agustin, Nicolasa, Petronela, Alejandra, Agapito, Epifanio, Terso, o ni Alejandro, Mary Joy. Pamisa sa kalag ni Juana, Rotasio, Maura, Amanda, Kirika, Simposio, Anatario, Conchita, Patrocinto, Vicenta, Hermes, Teresita, Alberto, Juan, Lucila, Perpito, Saponela, Eleuteria, Jose, Ezequiela, Ian, Death Anniversary, Pedro, Cristina, Ramon, Alvin, Arnie, Luz, Susimo Jr., for the souls of Opina, Robert, and also for the angels, souls of Evangeline and Romeo Jr. Pamisa sa kalag ni Tudolo, Evangelina, Romeo, Senior, Arman, Glenn, Nani, Johnny, Andres, Margarita, Carlito, Ernesto, Pedro, Benhor, Ricardo, Josepino, Emiliano, Arlen, Rufina. Sa mga kalag na sa purgatorio, labi na sa kalag ni Maria, Ariston, Teresa, Neresa, Feliciano, Hermelinda, Lucia, Amancio, Pablita, Lorito, Cherry, Daisy, Artemia, Segundo, Arcadia, Silvestre, Felix, Tanisha, Jeremio, Victoriano,
Epimeneo, Macario, Susana, Nicolas, Crispina, Buenaventura, Marina, Apolonia, Ladislao, Felipe, Vivincio, Felisa, Manuel, Pedro, Lian, Sin, Matilde, Teresita, Alex, Catherine, Rodina, John, Russell, Cristina, Romeo, Andro, Cesar, Bonifacio, Justino, Hertrudes, Filomeno, Rustica, Emilio, Ilasca, Camilo, Isabel, Claudia, Cesario Sr., Gerardo Jr., Nieto, Patricio, Gonzalo, Luciano, Divina, Mercedita, Joshua, Jesse, Jonas, Juanito, Evaglia, Bonifacio, Therese, Amparo, Imelda, Carmen, Lilian, Antonieta, Ninette, Leonor, Lolita, Jesus, Merofo, Severa, Lisa, Victoria, Hermas, Marita, Ventura. Panisa, pasalamat sa kapasok sa paglawas sa pagkama sa Diyos Amahan, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo, gikan ni Rustica Melisio. Pag-ampo pangamuyo ang sabuti sa adlaw tanan. Maluluyo ayamat ng Diyos, Ginoo o Amahan na mahinumaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian, diha ang Senyor sa Roque. Aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayo sa palagog sa lawas. Nagpasalamat kami kanino tungod sa mga virtudes, nga ihiyas mo kaniya, kay siya ang among damupanan, nga tambal sa mga sakit na mananakot. Ipaiway mo panamo ang mga sakit na mananakot, o Amahan mo may lumaon, nga tungod sa mga pahanundan sa iyong matangis ilamang na anak, o tungod sa mga virtudes ni Senyor San Roque, nga among lamig na natambal, ingon man, giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa na Pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron mapadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga Ereyes o Pinunyagan, managbalik o ilang kanimo, ingon man buwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang total, aron mahigawas niya ang tinuod na internuhanon sa mga sala. Aron kaming tanan mubati sa katangis ni lahitmon na tambal, ug maabot namo tungod kaniya, ang dayon na katangis dito sa langit. Amen. Amahan namo ang mga kasalanan, at kaya ko ng iyong ngalan, muabot ka namo ang iyong hiharian, matuman ang iyong pagbuod, dinisita na iyong salanan. Ang kalano namo sa mga adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, upasayo kami sa among mga sala, ingon nga nakapasayo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami ibigay sa panulay, pinunuan wasak kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana ang nimo, bulahan ikaw sa mga babae na tanan, bulahan ang mga sa tiyang mga sa Jesus. Santa Maria, inahin ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon o sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak at sa Espiritu Santo, mayon sa sinugan karon sa ihapon, ug sa mga katuligan na walay katapusan. Amen. Amahan namo na nakasalanan, pagkay ko ng iyong ngalan, muabot ka namo ang iyong hiharian, matuman ang iyong pagbuot din sa yuta na iyong salanan. Ang kalaro namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo ang adlawan, ug pasayo kami sa among mga sala, ingon na nagpasayo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami ibigyan sa panulay, pinunuan wasak kami sa dawatan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa
grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami ng pasasala, karon ug sa oras sa among pagkamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Amahan namong nga sa langit, pagdayon ang iyong ngalan, moabot ka na ang iyong hinahalian, matuman ang iyong pagbuot ginising ka ngayon sa langit. Ang kalatungaw sa mga adlaw, ihatag ka namo para maglawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nakapasayo kami sa mga nakasala tanan, ug dili mo kami tugyan sa pagulay, tinunuan wasa kami sa daogan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among pagkamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Uban sa mga intensyon ng Santos nga Misa, atong iapil sa itong mga pag-ampo. Una sa tanan ang kalag ni Monsignor Julio Renegado, nga namatay kagahapong adlaw. Ato sabi ampo ang dali nga kasulbaran sa krisis nga atong giatubang tungod sa COVID-19. Atong iampo ang dugang kusog para sa atong mga frontliners ug dali nga kaayuhan sa mga nagpositibo sa COVID-19. Sa hilom, atong ibungat ang ilang mga pangalan kung ato silang nailhan. Nini usab nga adlaw gisaulog namo ang ikaupat nga anibersaryo sa among pagkapari uban nila ni Reverend Father Christian Texon o ni Reverend Father Jovic Bonior. O nagsaulog usab karong adlaw ang atong obispo Bishop Patrick Daniel Parcon sa iyang ika-26 nga anibersaryo sa iyang pagkapari. Uban ni kami ninyo pagpasalamat sa Dios nining grasya og kami iampo nga taliwala sa kalisod og pagsulay sa kinabuhi sa pagkapari kami makalahutay. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, armaandam kita sa pagsaulog ning Santos nga Misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dakong uyamot, sa hunahuna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala, busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Mag-ampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, nangahas kami paghingalan kanimo nga Amahan. Hingpita nga among kasing-kasing ang Espiritu sa among pagkasinagop nga mga anak, aron mahimo kami nga takos pagsaulog sa langit nga mao ang among kabilin nga imong gisaad. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa dihang gibuhian na nila si Pedro ug si Juan namalik sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa mga kadakuan sa mga pari ug sa mga kadakuan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini naghiusa silang tanan pag-ampo sa Dios, miingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaa kanila. Pinaagi sa imong Espiritu Santo, misulti ka sa among amahan nga si David, nga imong sulugoon sa iyang pag-ingon. Nganong masuko man ang dili Hudiyo, ug nganong naglaraw man ang katawhan ug mga butang nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa yuta ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Kay sa pagkatinuod ni ining maong syudad, si Herodes ug si Poncio Pilato nagkahiusa sa mga dili Hudiyo ug sa mga taga-Israel batok kang Jesus, ang balaan mong sulugoon nga imong gihimong Mesiyas.
Apan pinaagi niini ila Hinuong gibuhat ang tanan, nga imo nang gilaraw, nga mahitabo pinaagi sa imong gahom ug pagbuot. Ug karon, Ginoo, tan-awa kining mga nang panghulga nga ilang gibuhat, ug kaming imong mga sulugoon, hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe. Ituyod ang imong kamot aron sa pag-ayo, ug itugot nga mahimo unta ang mga butang katingalahan ug mga milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Jesus. Human sila mag-ampo na uyog ang dapit nga ilang gitiguman, ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo, ug naugwali sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nganong napungot man ang mga nasod, ug ang katawhan misulti ug binuang. Ang mga hari sa kalibutan mialsa, ug ang mga kadakuan nagakasabot batok sa Ginoo ug batok sa iyang gidihugan. Lugtion ta ang ilang mga talikala, ug isalikway ta ang ilang mga gapos, halayo kanato. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Siya nga nagalingkod sa trono sa langit, nagakatawa. Ang Ginoo nangyamid kanila. Unya diha sa kapungot nisulti siya kanila. Nalisang sila kaniya diha sa iyang kalagot. Nagbutang ako sa akong hari dito sa Sion, ang akong balaang bukid. Isangyaw ko ang kasuguan sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kanako, ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug akong ihatag kanimo ang mga nasod nga kabilin ug ang kinatumyan sa yuta nga imong katigayunan. Manduan mo sila sa bunal nga puthaw, imo silang bukon ingog kulon sa yuta. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa Kristo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. May usa ka pangulo sa mga Hudeo nga ginganlag ni Nicodemo, nga usa ka sakop sa pundok sa mga Parisiyo. Usa ka gabi ni ana ni miadto siya kang Jesus ug miingon kaniya, Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat, gawas kon ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kun siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkataw pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na, nangutana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron pagpakataw pag-usab. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig o sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab. Ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayo ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglang magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin muhuros bisan asa, kinibuot
mupadulong. Madungog mo ang paghuros ni ini, apan wala ka mahibalo, diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab ni ini ang tanan nga mataw pinaagi sa Espiritu. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mayong buntag ninyong tanan. Sa unsa man paagiha ang tao makakita sa langit. Ang tubag niining maong pangutana atong makuha diha sa Ebanghelyo karong adlaw. Si Jesus miingon kang Nicodemo, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kon siya mataw pag-usab. Unsa may gipasabot nining pulong mataw pag-usab? Labing siguro wala kini magpasabot og lawas nung pagkahimugso. Kay imposible man sa kaayo nga kita mubalik tas bilahan sa tuang inahan unya mataw ta pag-usab. Kini nagpasabot di ay og espirituhanong pagkahimugso nga mahitabo lamang sa tao pinaagi sa bunyag. Kay diha sa bunyag madawat man ang tubig og Espiritu Santo. Unya ang Espiritu Santo magiya sa tao pagpuyo og bag-ong kinabuhi nga subay sa panag-ingnan ni Kristo. Unya ang panag-ingnan ni Kristo ra ba? Kay nagpuyo siya og taro nga kinabuhi, nagbinuutan, nagmanggitan na bangon, nagsakripisyo para sa uban, nagmaluluyon o nagpagka mapausanon. Kung buhaton usab kini sa tao, makita niya ang gisaad ni Kristo nga langit. Mga igsuon, nining atong giatubang nga krisis sa COVID-19 pandemya, usa kini ka oportunidad pagpakita nga kita na tao pag-usab pinaagi sa bunyag. O sa kini ka oportunidad pagpakita nga nagpuyo ta sa kinabuhi subay sa kinabuhi ni Kristo. Sa unsang pagiha, magpuyo tagtarong nga kinabuhi. Nakakita ko news diha sa Facebook niadto ni aging adlaw nga dihay usa ka tawo nga nadakpan sa pulis kay nagdakpan siya kay naggamit og droga. Unya di ay nahibaluan nga ang kwarta nga iyang gipalit og drugs mao detoy iyahang nadawat gikan sa Social Amelioration Fund o program nga gihatag sa gobyerno. Bati way lami nga klase sa kinabuhi og kinaiya. Nining panahona kita gidasig sa pagsunod kang Kristo pinaagi sa pagkamanggihatagon og pagsakripisyo sa atong kaugalingon para sa uban. Kagahapong adlaw ako nabalitaan nga ang parokya ni San Pablo naghatod og daghan kaayong mga tubig para sa isla sa Kwaming. Halos kada balay, tanang mga balay ilahang gitagaan, gibudgetan nya gikan kini sa mga manggihatagon mga kasing-kasing sa mga katawhan nga ning kuo sa ilahang bulsa og ning donate para sa isla sa Kwaming. Mga igsuon sa mga ning donate, sa mga ning sakripisyo, daghan kayong salamat sa inyong pagkamanggihuna-unaon para sa uban ha. Hinaot unta nga makakita mo sa langit nga gisaad ni Kristo. Ako tapuso na akong paambit ginamit ang mga pulong sa usa ka tao nga atong gitamod pag-ayo. Si Pope Francis miingon siya, life is better when we are happy, but life is best when other people are happy because of us. Ako lang ma-imagine ang kalipay sa taga-Kwaming nga nakainom sa tubig nga gihatag ninyo, gidonate sa mga tao. Kung makakita kita nga nalipay ang laing tao tungod nato, di ba malipay man sabta, ug daw ang atong kalipay murag gibayaw sa langit. Tinuod di ay ang giingon ni Kristo sa Ebanghelyo karon, makakita tag langit kun kita mataw pag-usab. Mga pag-ampo sa katawhan. Pinaagi sa tong bunyag kita nahimong mga anak sa Dios, busa isip mga sumusunod ni Kristo, muduol kita sa Dios, puno sa pagsalig ug muingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami.
nga ang simbahan dako sa kalibutan, nga mahimong ehemplo sa kahiusa sa paglaom, paghigugma, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalanghugi kami. Nga mga nanuno sa atong nasod, magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad sa katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga kita nga nabunyagan, utubo diha sa kapuno sa atong Kristohanong kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalanghugi kami. Nga maningkamot punta kita sa pagkabig sa mga walay pagtuo, nga duha-duha, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camuno, Obispo, mabayan na sa kalungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga igsoong ihalina, kinabi na si Monsignor Ligado, makaambit na sa kalipay sa nabanhang Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalanghugi kami. Ginoong among Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo, ihatag na kanamo unsay makaayo sa among lawas ug kalag, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyong ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan at sa tibok niya santos sa simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya, sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kasadya. Ihatag usab kaniya ang kahingpitan sa kalipay diha sa langit. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malaw sa kanila, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ang sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amo yung magpahal. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon, ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo ugod nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod ni ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos ng pagkabanhaw, puno ang langit at lupa sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas
ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabaling natin. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahimpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among igsuon nga nangamatay, ilabi na sila nga among gihandom karon sulod ni Santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Daygon imong ngalan, abot kanamo ang imong gingharian, matuman naging pagbuot kini sa yuta mayon sa langit. Ang kalunamo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili kami tugyan sa panulay. Nunua, luwasa kami sa kadautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pabalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo nagiyon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa itong panag-igsuunay. Panagdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini panagsagol sa lawas ug dugo sa itong Ginoong Jesucristo, madala unta sa kinabuhing dayon alang kanato nga madawat ni ini.
Bilang si Kristo ang pagkalawas sa mong lawas ug dugo, dili unta makapahamtang sa ako mong silot bato kanako, kun dili tungod sa imong gugma ug kaluoy manalipod o magtambal unta sa akong kalag ug lawas. Kini si Jesucristo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, pinagkuangay ng kapalaran sa ito, kapag ipaulo naman ang mga Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanako alang sa kinabuhing dayon. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako na ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw sa maganiya kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugod nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-aampo kita. Kaloy ipagtanaw o Ginoo kining imong katawhan. Sanglit gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo sa Pasko. Itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyon pirata para sa novel coronavirus. Diyos among Amahan, nisangpit kami kanino, niining panahon sa among Panginoon. Maunta mapananggan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagin sa kadaghanan. Nangalupo kami sa imong grasya, alang sa katawo nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ining maong virus nga nagdala sa makailisan sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga taon sa mga doktor na nagalima sa mga sakitun, subay sa ilang katapos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita ug kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos ng landak. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat.
alang sa kaayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga nagapuyo ug magahari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Gomez, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. O manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, aton dalhon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat